Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 3, giuluhan og makabarug ba ang atong hunahuna kung susihon? Ang atong teksto makita sa 1 Kronikas 28:9. Nagaingon, si Jehova nagasusi sa tanang mga kasing-kasing ug nakasabot sa tanang mga tinukod sa hunahuna. Kung pangitaon mo siya, ikaplagan mo siya. Apan kung biyaan mo siya, isalikwa ikaw niya sa hulay katapusan. Kapag laom, kita kinahanglan maghatag og husay ngadto sa Dios sa atong hunahuna, sa atong mga pulong, sa atong panahon ug sa atong mga gibuhat. Dili kita makasulod sa langit gawas kung nalingaw kita sa pakigsulti sa Dios dinhi sa kalibutan, kay mao kini ang haom nga dapit alang sa langit. Ang Dios kinahanglan nga maoy tumong sa atong pinakamataas nga pagtahod, gugma ug hadlok. Kining kalibutan mao lamang ang tulunghaan nga sa diin kita makadawat og pagpangandam alang sa mas hataas nga grado. Niadtong wala na gugma sa pagpabilin sa Dios sa ilang mga hunahuna niining kalibutan, niadtong nagahuna nga makalaay ang mahimong mailalom sa Dios niining kalibutan, dili gayud magmalipayon uban ni Kristo sa malabot nga kinabuhi. Ang mga butang mismo nga ilang gipili o gimahal dinhi sa kalibutan alang sa paghimuot sa ilang kaugalingon, maoy nagaedukar sa ilang gana aron nga ang langitnong disiplina mahimong usa ka pagpugong. Kinahanglan ang atong kalag paggadadon ilalom sa disiplina alang sa Dios. Ang Dios nga naglalang sa tao nga maoy nagbayad sa dakong bili aron sila maluwas, ipakaulawan sa hilabihan kung ang tao magapili sa ubos ug kalibutanong sukod ang kinabuhi nga kakawangan lamang og kabarato. Ang tanan nga kontento sa pagtalikod sa nianing kahibalo nga magahimo kanila nga maalamon ngadto sa kaluwasan niining kinabuhi ug sa umalabot, kadtong nagadawat sa kawang nga mga butang ug nagapakaon sa ilang mga kalag ngadto sa walay lami nga tubig nga unya si Kristo nagadapit man kanila nga kun adunay tawong giuhaw umari siya kanako ug uminom. Juan 7:37. Atong himuon nga ang atong kalag magasurop ngadto sa pagpamalandong sa mga mahimayaong kamaturan nga ana sa pulong sa Dios ug kita wala kanunay nangandoy ni anang butang nga wala kanato. Atong tamayon ang barato ug kawang nga mabutang. Kita kanunay nga mosulay sa pagtagbo sa sukdanan sa pagkamaayo ug pagkabalaan nga gihatag kanato diha sa ebanghelyo. Kita magapangita sa mas mataas nga kabutonon ngadto sa langitnong kinabuhi. Makigsulti kita sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Pinaagi sa pagpamalandong ang pinakataas nga sulundan igabutang sa atong atubangan. Ug kita mutuboy ngadto sa pagkaputli ug balaan nga kahimtang bisan pa sa presensya sa Dios. Kung kita magapuyo dinhi, adunay magagikan kanato nga kahayag nga maoy mudan-ag sa tanang nadugtong kanato. Kapag laom, sa ulahing panahon kita motubag ngadto sa Dios sa atong tanan-tanang gipanghuna-una, bisan pa sa atong mga pulong, atong lihok ug giunsa nato paggamit ang atong panahon. Dili kita makasulod sa langit gawas kung malipay kita nga makigsandurot sa Dios sa dinhi pa kita sa yuta. Ang Dios maitumong sa atong pagtahod, gugma ug kahadlok. Kaniadtong nagaisip nga makalaay ang pagpasakop sa Dios sa dinhi pa sa yuta, dili siya malingaw uban kang Hesus dito sa langit. Busa atong disiplinahon ang atong kaugalingon sa pagdala nini ilalom sa pagdisiplina sa Dios og pagpamalandong sa mahimayaong kamaturan nga ana sa pulong sa Dios. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga Amahan sa langit. Salamat sa ehemplo ni Ginoong Hesus. Kanamo nga dili ang among mga plano o pamaagi ang matuman kundi ang imo ug kami magasalig lamang sa imong plano. Kuhaa ka namo ang among mga garbo pagkaigo sa among kaugalingon ug pulihi kini sa imong espiritu ug gahom. Dili ang among kabut ang matuman kundi ang imo lamang sa ngalan ni Hesus.
Amen.